Malipayong nakadawat og hinabang pinansyal nga nagkantidad og 10,325 pesos ang mga mag-uuma og tubo nga apektado sa peste nga red stripe soft-scale insect atol sa gipaygayong payout sa Barangay 2 Covered Court ning Dakbayan San Carlos karong adlaw Agosto 11, 2026. Kini na ang ikaduhang hugna sa pagpang-apod-apod sa maong ayuda. Diin base sa datos sa Sugar Regulatory Administration San Carlos, moabot sa 592 ka mga mag-uuma gikan sa Barangay 1, 2, 4, Bulwangan, Guadalupe, Palampas, Punao, Prosperidad, Rizal, Bagunbon, Quezon ug Kudkud ang nakadawat niini. Usa sa mga benepisyaryo nga si Luestro Cabanilla gikan sa Barangay Rizal nagkanayon nga dako kaayo kini nga tabang alang kanila bisan pa man og dili niini hingpit nga mabawi ang ilang kapildihan sa pananom. Masalamat ko sa DSWD sa SRM. Kay nihatag sila ng gamay ayuda para bisag apil din makatabang-tabang naman ba? Makarecover gamay ba? Dili hindi ma-full nga ko. Sa pagkakaron, nagpadayon ang pakigtambayayong sa lokal nga kagamhanan sa syudad ug sa SRA aron mangita og epektibong solusyon batok sa pagkaylap sa maong peste ug maghatag og padayong suporta sa panginabuhian sa mga mag-uuma. In the heart of changing lives, kini si Brigada Marlene Aranez Albia sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.